Lucas Kapitulo 9. Og gitigom niya ang napulo og duha ka mga tinun-an, og iyang gihatagan sila og gahom, og pagbulutan ibabaw sa tanang mga yawa, og sa pag-ayo sa mga sakit, og iyang gisugo sila sa pagwali sa gingharian sa Dios, og sa pag-ayo sa mga masakiton. Og siya miingon kanila, dili kamo magdala bisan unsa alang sa inyong panaw, bisan sungkod, bisan balunan, bisan tinapay, bisan salapi, dili usab magbaton og duha ka sapot, og sa bisan unsang balay nga inyong pagasudlan, magpabilin kamo didto, og gikan didto manlakaw. Og bisan kinsa nga dili modawat kaninyo sa pagpahawa ninyo ni adtong lungsura, paphaan ninyo ang abog sa inyong mga tiil, aron sa pagpamatuod batok kanila. Og nanggikan sila og nangagi sa mga balangay nga nagawali sa maayong balita, og na nagpanambal sa bisan diin dapit. Karon si Herodes nga tetrarka nakadungog sa tanan nga nabuhat, og nalibog siya pag-ayo, tungod kay giingon sa uban nga si Juan nabanhaw gikan sa mga minatay, og sa uban nga si Elias mitungha, og sa uban nga usa sa mga karaan nga manalagna na banhaw. Og si Herodes miingon, si Juan gipunggutan ko sa ulo, apan kinsa ba kini nga mahitungod kaniya, akong hingdunggan kining mga butanga. Og siya naninguha nga makakita kaniya. Og sa nahiuli ang mga apostoles, sila nagpahayag kaniya sa mga butang nga ilang nabuhat, og iyang gidala sila og miadto sa hawa, ngadto sa lungsod nga ginganlan Betsaida. Apan ang mga panon sa katawhan sa nakaalinggat ni ini misunod kaniya, og iyang gidawat sila og gisultihan sila mahitungod sa gingharian sa Dios, og ang nagkinahanglan nga tambalan iyang giayo, og misugod ang kahaponon, og ang napulo og duha miabot, og miingon kaniya, palakta ang panon sa katawhan aron sila makaadto sa mga balangay, og sa kaumahan nga naglibot, og mamahulay sila, og mangitag mga kalanon, kay ania kita dinhi sa dapit sa kamingawan. Apan siya miingon kanila, hatagi ninyo sila og pagkaon, og sila miingon, ang ania kanato, dili mo labaw sa 5 ka tinapay og 2 ka isda. Gawas kong mangadto kami sa pagpalit og makaon alang niining tanang katawhan, kay sila may 5,000 ka mga lalaki.